Og sumauto no, may hapon. Natadir ka sa apple farm pero di ta mahisgot og apple farm, no? Kay buol lang kasi hisgot ang apple farm mo nang among apple or harbisono na siya karon nga semana. So, nako diri sa apple farm nya ang mahisgot ta og about racism, no? Kay nakakita ko sa atong nakakita ko atong kanang Pinoy nga naapil sa Squid Game, gi-interview siya, naka-experience siya og racism, ambot lang og grabe na puto yung racism na nakuha no, kag gihapak mo gidiyang naong og cabbage o ngambot lang basig buang siguro tong naghapak niya kay dili sa Korea di man guna pwede god kanang mamisikal sila og kuan nimo siguro makatilaw kag istorya pero dili ka katilaw kanang pisikalon kanila og kanang tungod kay foreigner ka pisikalon kanila hapak ug unsa dia di mo na pwede kabalo gyud na sila nang pamalaod nga di gina pwede di mo lam hikap sa mong ulo kay madlok sila. Pero mingkag masibal-sibal ka kuan ka na dili gina kalikayan pero bisan sa uban nga Koreano mangwan man sila, malikas man sila. So ako tuod man pud diri sa Korea, wa ko pagaloy sa Ginoo wala man ko kasugat ingon ana pud nga mga Koreano daghan ko nakailang Koreano nga batig-batasan pero dili man sa manginan ng mga musikal. So ang racism siguro naadjud na siya ang racism di gina kalikayan naagid na sa tibuok, nasod tibuok, kalibutan tibuok unsa pa nilang tibuok ilang tawag sa tibuok. Abi ninyo sa tinuod lang diri sa Korea mas daghan ang mga Pinoy nga racist no. Mo nang mo tingog jud ana kay marag pud may nabi na para buyag pud ding ubang mga Pinay racist pud ni sila sa uban nga mga lahi. Nay uban dili tanan nay uban. Mostly na po yung mga hilason nga Pinoy nga racist kay na ako kauban sa una maglibak ta. Ako kauban sa una nga kanang iyang daog-daogon ng among kauban nga Nepal kay di ka mao mo English yang Englisson nung yang ni man Englisson niya nga kay bawo man siyang dili mo English kay ang Nepal maglali sila about sa trabaho mag-Korean ya siya magsigig English kay kuan ko di kuno ka mao mo English niya English bisig magsipang hambog siyang English nga iya pong English binayabas maglagot ko magtan-aw racist kayo niya napo uban nga kanang mga Pinay pud uban pong Pinay mga budlungon pud mao pud mga nasa Korea pero how pud kay ka racist murabog taga diri may pangduslitan so murabog ako ikasulti ninyo nga ang racism nagi na sa tanan depende unsa nimo pagdala unsa nimo paghandle nya kung ambot lang kay sa ako ang part board nga kuan nga kanang about ingon ana ako naman limulihay kay kapoy na kay sa inana kay di man ta taga diri so daton lang nang dawaton kay og sila poy mga na diha di lang po natubawsan kay di man po maayo pero nag-uul jud ko awang apple lang mungingi no daghan kayo so ready na siya for harvest niya mura to ko ikasulti niyo about anang racism no daghang salamat.